Good morning guys, nami sa La Trinidad Bell Good morning Church. guys, kami sa Bali Colors. Sa Kabuntagon. Oh, there yung Bali entrance. Anak mo bayad. Inay ha. Umato register ako. Saka tayo na inay dari dapit babaw. Nahagdan. Nanay kasuwat na. Na ang saka babaw. Oh, saka na askilid. Kita nyo ilang Troy Towers. Arko nila. Laag. Oh, natay gabi. Nainay saka, nainay. Og sa Cebu pa nimo ni ang kuan Taoist Temple. Mana si Abi? Ako lang pero di magdili kurog. Saka una na mo ka. Fish. Dragon. Masay Bell Color. Bi, nono dia bi, ayo sakay bi. Mga balay.